Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Mayong buntag. Luya man. Namahaw na ba mo? Palyo kong taas kamot sa first time nga nakani. Taas kamot ang first time. Okay. So, salamat. Nabay gitabok sa dagat. Tagasa. Asa. Butuan, Cagayan de Oro, Surigao del Sur, Cebu, Manila, taas kamot. Pero kamo lagi magbisaya. Anong hindi? Unsa man sila taga Manila? Ang ibig niyong sabihin, wala kayong naintindihan kanina. Wala kayong naintindihan. So, paano yan? Ito. Kayong dalawa, i-refer namin kayo kay Brad Jando. Kasi, ang katekisem, importante kayo, brothers and sisters. Ayaw tao mo pagdali. Dali na siya pastime. Nga samtang gahulat ni Padre, mag-talking-talking tanini. No. This is a part of healing and deliverance. Knowledge is power. Kaya dapat nating malaman, maintindihan kung paano or bakit tayo nandito. Ang unang-una, hindi ito tambalan o albularyo. This is exorcism. Okay? So, brothers and sisters, meron tayong bisita na Tagalog, kaya paminsan-minsan magsalita ako ng Tagalog. Tagalog at saka Bisaya. Ihalo-halo lang natin para mas masarap. At saka maintindihan sa mga binibini ng mga bisita natin. Kanina, ang topic kanina is about occult involvement. Yung lahat ng uri ng mga patutuo, yung lahat ng uri, ang sabi kanina, huwag nang gawin. Ha? Mga ilang taon na kayo? Ilang taon ka na? So, ikaw yung pasyente. Ikaw yung magpahiling and deliverance. Kayo lang dalawa dito. Lima mo kabuok, pero okay. So, ganito ang ating gawin, alo-alo tayo, Bisaya at saka Tagalog. Okay? Para maintindihan talaga. Kasi mas importante, mahalaga ang katekisim para malaman ninyo kung ano ang gawin o ano ang hindi gawin. Pagsaka ninyo din sa taas, namoy gipirmahan, di ba? Maunis yan, no? Muna ninyong gipirmahan? Ang tawag ani attendance sheet. Name, address, contact number, signature. So, ano ang purpose ng ating attendance sheet? Babasahin ko. Tapos isalin ko sa Bisaya at Tagalog. By signing this attendance sheet, I hereby acknowledge that the Ministry of Healing and Exorcism and its members
will not be held responsible for any untoward event that may arise within the premises. I, kamo, voluntarily release the minister of healing and exorcism and its members from any liability whatsoever that may arise from any event happening inside the ministry grounds. Nasabtan ba? Naintindihan ba? So ang ibig sabihin sa iyong nakapirma kayo, kung ano man ang mga bagay na mawawala sa iyo o kaya anong mangyari sa iyo hanggang 5 o'clock, ang ministry ay walang obligasyon. So dapat pa rin pag-ingatan ng ating mga bagay-bagay, lalo na ang cellphone. Okay? Nata sa roles and regulation din sa ministry, natay roles, natay guide. So katong gadali, please wait. Dapat mag-antay. Kung saan man kayo nanggaling, malayo man kayo, dapat mag-antay tayo. Maghintay tayo. Okay? This is not hospital. Pagdating natin, pag meron tayong pera, mayaman tayo, servisyo kaagad. Dito, kinanglan ang humble. Humbleness. Tayon, wait. Maghintay. Hanggang 12 o'clock tayo. Lunch break, 1 hour. 12 o'clock, lunch break, 1 hour. Pwede kumain dito sa loob, pwede rin sa labas. Pero dapat alauna, andito na tayo. At og sino man ang gustong bumili ng religious items, bili na kayo ngayon. Ha? Kasi ang iba, bumili ng religious items, yung pag-blessing. So, busy na kayo ang tindahan. Dili mo ma-accumulate. Dili mo ma-entertain. So, kung wala kang, di ka kompleto sa sacramentals, bumili ka. Kasi, pag-uwi ninyo sa inyong bahay, kayo na ang mag-healing deliverance sa inyong pamilya at sa inyong mga property. So, tibok buntag katikise. Wala ilingi-ilingi kitse muabot. Dili muabot si Padre buntag. Muabot siya alauna. Okay? So, focus ta sa katikise. O niya, rules number 2. Walay gitugutan nga magsigarilyo sa Lord sa office. Gikan sa gate, hantod sa CR. Babaeg lalaki, walay gitugutan nga magsigarilyo. Kung amo kang makita, amo kang ipagawas. Pagkahuman, amor po kang ipasulod. Sigarilyo ra gyud bawal. Okay? Okay ba? Okay. Tubag pod para live ba? Okay. Rules number 2 or 3. Alang sa wakay balo, ang atong CR na din yung aside. Na din yung aside atong CR, ha? Na din yung aside. Nya, pagkahuman na ning katikisim, dapat yung tao, wala yung mga tana, asa ang CR, Brad? Okay. Tungod sa kagamay sa atong septic tank, 2021, nagsugod naman yung ministry, very little ra kayo. 5 to 10 persons lang yun ang wani. So, tungod ana, gamay rasad ang nahimo nga septic tank. Nya, nag-abang mabuta din eh. Nya, walang damha, in God's grace, midaghan ta, hantod karon nga midaghan na, miabot pagana yung usahay og 500. So, tungod ana, doon ay posible nga mo overflow. Kung makadungan ta gamit, makadungan magita gamit. Di ba? Sumuon niya ang among hangyo ninyo. Dining aside nga CR, mangihi. Oh. Ang gusto gyud malibang or magdumi sa loob. Okay? Ulitin natin. Anong gawin dito na CR? Sa loob. Okay. Ayaw ibaylo. Kay kung naay mga usahay nga dito mga tanan mi Brad sis unsa imong buhaton diya, mangihi. Oh. Wagi ka na minus katikisem. Okay? Kung gamay kayo nga butang dili nato masunod, do not expect nga maayo ka.
Kaya ang ato dini is cooperation. 90% ang inyong kaayuhan. 10% ra nga mo. Unsa man yung 10% guide. Kung ang among mga guide, gikan sa first topic, hantud ta mao man hanggang 12 o'clock, kung hindi kayo sumunod sa mga guide na mga bawal, do not expect na maayo ka. Kaya ikaw ang gabuot. Let the Lord decide. Ang atong papel is to us. Okay. Sunod, ano na tayo gitawag o dress code alang sa mga babae kanang nakabistida dapat nakashirt. Nakashirt ka, madam? Nakashirt? Yung katabi mo, nakashirt ka? Hindi. Oh. Dapat ito nakashirt kasi hindi ito hospital, hindi ito plaza. Kung nakadress ka, dapat nakashirt because this is exorcism. We fight devil. We fight demons. Karon, exorcism man eh. Diyas atake sa yawa na gitawag og possession, obsession, oppression, infested. Ang pinakahaisa na is possession. Matod pa ni Padre Sikeya, ang possession, usa ka tao nga na-possess. Pag ang tao ay na-possess, hindi niya alam ang kanyang salita, hindi niya alam ang kanyang ginagawa. So, unconscious niya nakasuot ka o bistida nga wala ka nakashirt. O niya, na may mga pasyente nga bayolinti kayo. Bayolinti, kusgan. Kusgan, kaya wala siya kabalong sa iyong ibuhat. Unconscious gid siya. Wala siya kabalong sa iyong gisulti. Daw bikaroon o ang babae nakabistida, o niya na-possess. Unya daw big ang paa nasa itaas. Nya nakabilangkad pa. Lain tanaw dili. Dili mong God. Amo lagi. Lain lagi tanaw. Lain tanaw. So, gidili ang mga inanan ng mga sirutan, ha? Kay exorcism ni. Sunod. Kani siya, wala pa ni siya mga perfect. I hope this time, ma perfect na ito ni. Gikas pagsugod ninyo, pagsulod ninyo din, he, hantot ta mahuman niyang 5 o'clock. Mahangyog yun may. Nga wala ang tebasurang mabilin. Ha? Cellophane, papel, plastic bottle, tissue, panty shields, at sa pa. Naman tebasurahan. So, Lord, kung doon ay gusto nga magpamisa ninyo, pamisa sa mga kalat, pamisa sa mga pasalamat, thanksgiving, pamisa sa alang sa kaayuhan sa sakit, natay sobrilya sa tindahan, unya ihagbong din sa mass intention. O i-appeal na ni Padre sa iyang misa every Sunday din sa office. Okay. Dugang. Kung naay mo yung mga personal na tuyo, gusto gid mo nga muhikap, mukikistorya ni Padre. Busy kay si Padre. Pag human niya og talk og blessing sa mga sacramentals, musulod siya dini kay dini siya mag-exorcise. Busy siya. So kalagmitan na to, gadali man ta. So kung doon na mo ituyo, intention, personal, or mga invitation, duol mo sa case officer. Kanang nakasuot og black polo. Ayaw dool sa staff, ayaw dool sa imong abay, sa imong gilingkuran, ayaw dool niya ito nagbalik-balik na din eh. Kinsay doolan, case officer. Kay kami na ang muhangyo ni Padre sa unsa inyong gusto. Okay? Unya, dugang pa. Kung dunay gusto, katong gusto ra, kung dunay gusto or nais na mag-donate, dalawang uri yan or dalawang bagay yan. Unang-una, Donation for the ministry. Ang ibig sabihin niyan, kapag nag-donate ka, ilagay mo sa sobre, tapos lagyan o magsulat ka ng donation for the ministry. Donation for the ministry para sa ministry. Gaabang tagbalay, gagamit ta kurinting tubig, natin mga staff, muna sila among bahin-bahinon or allowances.
Pero dili ni pamugos ha. Katuro lang mo din eh. Ikadua, donation for the building. Tungod kay si Padre Tagaan na nag-donate o usa ka hektarya dito sa Balilihan, Dorol. Permanent office na gito. 1 hectare, dako kayo. Nanandito ang dormitory, chapel, nga ma-accumulate to almost 2,000 people, a person, nga naatay healing and deliverance, kaning site, na yung mga quarters, para katong mga lagyo kayo nga nangabot din, eh, dili na magproblema mag-asa matulog o asa magbuntagan. So, donation for the building. Mogyapon, magsugod sa kasing-kasing, dili sa kining padako ay sa donation. Unya, ayaw ninyong isipa nga dako ang inyong gihatag kamo mo'y unahon. Magsugod kita sa first come, first serve. Okay? Naklaro na ba to? Ay salamat. Dayon, katapusan, walay gitugutan nga mag-video during healing and deliverance. Kani katikisip pwede, pabot ni Padre niya, mo talk siya, pwede, pero mag-healing and deliverance na, tili na pwede. Kay, nga naman, maulawan ang pasyente. What if ikaw ang pasyente? Naklaro na to? Okay, let us proceed sa kong topic. Mangoros tantanan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ang Ginoo managa ninyo. Ipakita na to ang atong pagkikilig sunay. Peace be with you. Peace. Peace be with you, brothers and sisters. Brothers and sisters, alam namin na hindi talaga sayon ang magpunta dito. Lalong-lalo na yung taga Manila, taga Cagayan de Oro, Cebu, Butuan, Davao, Samar, Zamboanga, hindi sayon yan. Ha? Kasi pera, time, niya pagdating dito, isang araw lang, tapos na. Di ba? So, dili na sa'yo. Nabati na muna. Oh, tungkol na sa mong experience. Doon ay mga pasyente din nga muhilak. Utulo ang luha. Dili mapugan ang ilang mga pagbati. Kanya kami sa muhilak po. Ayun na. Kaya pare mong tayo mga Katoliko. Unya, tungod kay healing and deliverance mani, ito na tayo process of healing. May proseso. Minaw. Ito mga first time, minaw. Brothers and sisters, dili pwede nga ang inyong gusto ayuhon ra mo, unya di mo mabago. Basin mo na inyong gusto. Mato mag-albularyo, mato mag-tambalan, ayuhon mo na yun. Pero wa siya mo ingon nga pagbago sa inyong kinabuhi. At itong basahon mo sa inyong ni Padre Sikea. Katunay ang handbook na ito, page 19. Second paragraph. Wala kaya ang blue small on prayers. Ang kanigit handbook niya. Matul pa din ni Padre Sikea. A second important that I would want to emphasize is this. The way to liberation from demonic forces is not found simply in an exorcism session, solemn or simple, but in conversion. Si Padre Sikea gayon. Nga ang atong liberation, pagkahiling kawas sa atake sa yawa, dili lang diya sa exorcism, kundi di ay ni asab sa atong munang ginaingon din ni but in conversion, a change way of life. Ha? Di man yung hospital, tagaan lang magtablitas, bahala kung saan na yung batasan. So, din is conversion. Okay? Kinala mo usap ka. Ang atong core, kung garbuso ta, ato nang kuhaan. Or wag tangon. Ayun na. Okay?
Kaya daghan man gudi ni nga mabito lang na ikatikisin kay knowledge is power. Okay? Dapat na i-guide. Kung gusto kag-ayon ra ka, nya di ka mausab, lawas ra nimo ang imong yayo. Wa ni magyayo ang imong espiritu. Okay, padayon ta. Ang exorcism is a process. Ug tungod kay process man, duna tay buhaton, duna'y proseso, duna'y guide. Kinahanglan usa sa process nga i-apply is the cleaning of our interiority. Ang atong nasa sulod. Kinahanglan ta mga umpisal. Muna'y usa nga requirement sa exorcism. You have to confess your sins today. And so on. Karon, kung dili ka mo too sa kumpisal, dili ka ninyo di mo too, or kahagadwa-duwa, ako kasultihan, dili ka katoliko. Kung hindi ka naniniwala na ang Eucharistia ay katawan ni Kristo, hindi ka rin katoliko. Okay? Because this is process. So we have to confess. Kumpisan. Kaya ano man, ato nang may balaan ka rin tao-tao. Tungkol kay kumpisan man, dilita magduwa-duwa, di na ito itiga itong kasing-kasing, hindi kung kumpisan. Bahala di kumayo. Okay? Imo ng choice. Sa itong pagpangumpisal, adunay sa 103 kasala diya sa Old Testament. Ogo niya, ang napulo kasugo, gigutad-gutad na, gikan sa First Commandment, hangtod sa Last or Ten Commandments, na nasa gawas na sa tarpulin. Ong mutanaw ka na ng tarpulin, ang tanang sala, gisulat diya, kung wa kay nahimo anang gisulat, ibig sabihin, wala kang kasalanan. Okay. Nabay tao ng wasala? Na, ah. Oh, si Jesus o si Mama Mary. Okay, balik ta. Unsay angay kong pisal. Oh, natay guide. Okay. Kung nakahimo mo ani, ikong pisal. Unang guide, dili mo simba kada Domingo. Basi wa ka mo simba kada Domingo. Lain ang iyong ipriority, ikong pisal. O kahawa ka musimba sa adlaw iglilihi. Ang adlaw iglilihi December 8, 25 and January 1. O wa ka na kasimba na kumpisa. Sunod, dili kasal, nag-ipon-ipon, kontento na sa ilang pagpuyo. Atake na sa yawa. Kay dili na may gusto sa Ginoo nga di ka magpakasal. Muna kung kasado o wa ka makasal, kumpisa. Sunod, masturbation. Sunod, pornography. Nagtanaw ang mga laway. Sunod, live-in or same-sex marriage. Same-sex marriage. Sa ito din, kaya wala man itugutan ng same-sex marriage. Pero basin diha ka ninyo nakatilaw o kapwa lalaki, kapwa babae. Ikumpisa. Bawal talaga. Sunod, mga lawat ka na wala ikumpisa. O, dagan man kung magkumpiyansa niya, ang alawat ko, what's my purpose na nung simba ko, hindi ko magkapangalawa. No. Ayaw. Kaya matod pa ni San Pablo, San Pablo, o ng Corinto, chapter 11, verse 25 to 30, kung kita, kuno, mukhaon sa laos ni Kristo, sa iyang dugo, muinom sa iyang dugo, diya sabay yun sa panog sa bino, nga dili takos, nakasala. Busa, yung San Pablo, busa, pipila ka ninyo, nagsakit, o ang uban na nga matay pagani. Kaya nagpasipala sa lawas ni Kristo. Pero, dili mo yun nga, di na ka musimba, brad, di na ka musimba, brad. Ay, di na makuha nga yan. Nagpuyo-puyo ako, niyawa pa ko kakumpisa. No, di na po na mao. Simba ka. Simba ta. Bisan pa ako, dili ka nga yan ng makalawat. Kay diha sa sulod sa misa, kita mga katoliko, siguro madungog na ito ni ang pari mo yun. Kini si Kristo ang kordero sa Diyos nga gawag ng sala sa kalibutan mula ng gidapit. Alang sa bangkiti sa Ginoo. Ang tubag. Yes. Lord, di ko angayan nga makalawat ni mo. Wapak ko nang umpisa. Napak ko sa institute same. Wapak ko nagka
wapakuna nakasal, wapakuna nakakumpisal. Di ko angayan, Lord, nga mo dawat nimo. Dawato nimo ang kamaturan nga ayos sa pagkalawat. Pero, igno nimo, Lord, nagsakit ko, nakoy problema, ipamulong lang mamayo ko. Kay kung di naging ka mo simba, asa naman ka? Kaya imo prinsipyo, di ko kasimba, kadi ko magalawat, niya asa naman ka? Isa na may mong water. Outside the church na ka. Okay? Sunod. Abortion. O no. Sunod. Contraceptives. Tanang mga dalaga kulitaw nga magamit sa all forms of artificial birth control. All forms. Lahat-lahat. No exemption. Kasala or ikumpisa. Dayon abortion. Kitang mga bana, minaw, minaw. Kitang mga bana, nagsabot sa atong asawang ipa-abort, kinalang kita'y project or waton. Kitang mga bana, appeal ta sa abortion. Kaya klaro kayo nga ang duwa na imong isa, diya sa kaminyoon. Kung nagpa-abort ng imong asawa, ayaw panghunaw, appeal ka. Okay, sunod. Euthanasia. Mercy killing. Gipatay kay wala na silbi, gipatay kay wala na kanang paglaom. Ang mga sampulan ni mga komatos, mga bedridden, mga tigulang na ayaw. We have no right to kill. Diyos lang ang may gawa. Dayon, UTI ang pagpangdaot, injustice. Mandaot ta sa atong kauban sa trabaho, mandaot ta sa atong silingan. Dili na maayo. Dayon number 9. Dili ko sure kung muhuyon mo ani pero sala ni ha. Sala ang dili magbayad sa utang. Yes. Yes. Ang Bible gaingon ana. Bayad sa utang. Kay sa atong pagsugod pagpangutang halos muluhod ta sa atong sayang atubangan. Unya gitabangan ta. Gitunulan ta sa butang atong gikinanglan. Ug naluwas ta. Pagpaningil, lalis na. Muingon na dayon, dili makahulat. Remember, wala niya ipunit ang kwarta or butang ay ang gipahulam sa imo. Anara ka sa yon. Bayad ta sa utang. Dayon, pangawat, pagdumot, garbo, kasina, pamakak, katapulan, o maritis. Okay, dinita sa anoint of the sick. Muna niyang ganyan karon, di ba? Di ba may ano mo? Kaya namo ipambati? Okay. Anoint of the sick. Speaking of anoint of the sick, gusto na ko real talk. Kananglan tinuod. Dili na itang magpakaroon ignon, mga dagko naman ta. Why plastikan, walay ilaray. Tinuod ang atong isulti din. Okay. Anoint of the sick. Ang kamaturan mo ni. Nakaibalon man mo ni, pero ako lang ning i-rewind. Ecclesiastes chapter 8 verse 8. Walay makapugong sa kamatayan. Even God. Kaya nga naman, iyan na nang gisulti. Sa tanaman sa Genesis, mayingon siya, once you eat the forbidden fruit, you shall die. And it happened, mikaon ang atong ginikanan sa bunga. So all of us will die. But God gave us the grace through His Son, Jesus Christ. So ayaw kalimot, brothers and sisters, bisan ako, someday, I will return to the ground. Ngunit, tinawad. Ngunit, reality. Unya, ang Diyos kay kamaturan man, Genesis 6:3, mayingon siya, dili maayo ang tao nga mabuhi hangtod sangtod kay tao lamang siya. Sugod sa Genesis, hangtod karon nga nakita ta, o sa umaabot ng mga kaliwatan, hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. We have 120 years to live. Dapat kita malimutan na. Sinto ba yung tira katuig, ang akong expansion, niya, I will return to the ground someday. 55 na ko, minus 120, I have 65 years more to live. Musugot ko sa dili, 65 na gid katuig ang akong pagpuyo ani. Di pa ko sure
di pa ko sure og muabot pa ko ng 65. So what is the purpose of this ministry? The purpose of this ministry is a total conversion. Dili lang ta ayon sa lawas, kinahanglan lawas og kalag. Kay naatay gitawag og final destination, we have final goal nga atong gi-struggle, atong gipaningkamutan, and that is heaven. Dito ta, brothers and sisters. Munang mingon si Kristo sa Mateo 16:26, mag-unsa kuno ang tawo kon maangkon ang tibuok kalibutan apan mapildi ang iyang kagalingong kalag. Sige, kamo. Inyo ang kalibutan, dili ko. That is only 120 years. Dito ko sa forever. I hope dito ta. Dito ta. Samtang ayon ang atong sakit, dito ta, maningkamot na nga, that is the end. And that is the final goal. Dili lang lawas atong tanawon. Tanawon na to, ang nian na to, nga dili mamatay, and that is spirit. All of us has the spirit. Ikaw, ako, natay kalag, natay spirito. Nya asa paingon ang spirito. There is life after death. Jesus proved it. In 3 days, He rose again. Ha? Tao siya. Nakita, nahikap, nadungog. Mihilak. Pero kipakita niya nga, do not worry. In 3 days, we will rise again. Una'y paglaon. Kung ayon kasi mong sakit karon, yes. Pero wala na magpasabot nga di ta mamatay. Kay dili mapsupak ang reality, all of us will die. Ang imong sakit karon nga imong gibati, ang sakit karon nga imong naangkon ni mo na ikaw ra may naka ingon ana. Ikaw ra gyud. Duha ka klase ang tawo magsakit. Kaon og lihok. Ayaw ka tingalan ng diabetes ka, mahilig ka og nakaibalo mo. Ayaw ka katingalag high blood ka, kay mahilig ka og ano ra ka sa yon. So mao na kita rin nagyam sa tong kagalingan ng sakit. Kita ra. Busa paningkamutan na to ang eternal, ang kinabuhing way katapusan together with Jesus Christ, and we saw Him face to face. Makita nako ang iyang pagkasiya. Juan 3:25. Wa patakabalo kung siya metabo na to karon, pero sa diyang dito na tamasakop sa langit, ato siya makita sa naong. Pagkanindo. Muna ako, brothers and sisters, sama ninyo, nagsakit sab ko, 1997, nagsakit ko. Cagayan de Oro, tas kamot Cagayan de Oro. So dito sa Cagayan de Oro, nagitawag na German doctors, kung pamilyar mo. German doctors. Alas 4 sa kadlawan pingin sa La City, linya mi, magkuha mi priority number. 250 patients ra ang i-serve anang adlaw. Per day, tood dito ko, naglinya-linya ko, kailangan akong ibati. Pagka 8 o'clock, mabalik mi para sa consultation. O niya, pila na may istorya, di niya ang doktor, lamisa, di ako galingkod. Ngayon ang doktor, kung siya mong ibati, Brad, sakit akong tiyan, padre, doc, hyperacidity, kabuhi, na ako'y nervyos, niya di ko katulog. Ah, okay. Sulat tayo. Munit. Di ba munit itong gusto? Automatic. Sulat tayo. No? Inong buntag ito hapon, huwag tayong katulog within 10 days. Okay, doc, salamat. After 10 days, gibalik ko. Gitagaan ko tambal nga antacid. After 10 days ibalik ko, doc, wala mo effect. Okay. Ako kang ipa-ultrasound. Pilar may istorya gibasa ang ultrasound. Ingon ang doktor, wa ko'y nakita nga gasgas sa imong tinai, uhubag ang imong atay. Unsa man dayon imong problema? Wa ko kabalo, doc, mo nang niya ko. Okay, ingon ang doktor. Let us change your lifestyle. Muinom ka? Yes, doc. Musigarilyo? Yes, doc. Mobilar? Yes, doc. Ingon ang doktor. Ayaw pagbilar, ayaw pag-inom, ayaw panigarilyo, ayaw pagdagan, ayaw pangusog, ayaw kaod mga sili limonsito, tanang soft drinks, tanang makainom nga o makahubog ng ilim nun, ayaw. Grabing bawal, halos tanan. Okay, doc, salamat. Ang tambal, doc. Ayaw pag-inom, bisag mong sanga tambal. Wow, way gasto. Unsay akong baton, doc. Kaon lang ka every 2 hours. Alasay sa buntag. Alas 8, alas 10, alas 12 sa uto, alas 12 sa hapon, alas 4 sa hapon, alas 6 sa bagong gabi,
alas 8 sa gabi, alas 10 sa gabi, alas 12 sa tungang gabi, alas 2 sa kadlawon, alas 4 sa kadlawon, balik alas 6. 24 hours. Within 16 years, gihatag ang akong kaayohan. Dugay kayo? 16 years. Kaya pa niya gihatag ang akong kaayohan. Totally healed. Pwede na ako manigarilyo, pwede na ako muinom, pwede na ako mubilar, tanang pagkaon, way gidili. Tungod kay nakoy gusto nga maayo ko, nakoy willing nga maayo ko, o kanang willing ninyo, brothers and sisters, sunda o unsay i-guide ka ninyo. Ayaw pagbuot-buot, ayaw ang imo mo'y matuman, kinahanglan o unsay i-guide nimo, mao ka na ibuhata. Pag ingon ganina sa unang topic, nga biyaan ang tanang patutuo, biyaan ang mga anting-anting, ayaw pagduwa-duwa. Karon-karon dayon, biyae ang nakahatag ka ninyong sakit. Maura na nga nung nagsakit. Kung pipila ka ninyo din yung gaduwa-duwa or dili mo ayuhon, panalitan, dili mo ayuhon, na pipila nga dili ayuhon, so meaning ang Diyos nga atong gialagaran bakak di ay. Di ba? Ingon ang Diyos, I am powerful and I can do anything. Gamhanan ko kayo o gwede na ko mahimo. Pero gamay nga sakit, wala niya kuwaa. Mo ba na'y gamhanan ng Diyos? Ha? Mo ba na'y Diyos nga wala siya mahimo? Gamay nga sakit, wala niya kuwaa. Nga nang wala man kuwaa, tungod kay naa siya'y ipabuhat pa nimo. Tulog kagugma. Love God above all. Siya gitang una. Nothing else, nothing more. Siya gitang una. Love God with all your heart, mind and soul. Dayon, love your neighbor. Sugod ka sa imong pamilya. Kung kitang ginikanan karon nga naminaw, please, kumusta? Kumusta ang imong anak? Nagrespeto pa ba nimo? Kumusta ang imong kagalingon? Kung girespeto pa ba kasi imong mga anak? Kamu mga anak, karon nga naminaw, kumusta? Kung imo pa bang gigugma ang imong ginikanan? Ha? Basin gitumlo nimo imong ginikanan. Wa ka ba masayod? Ako anak mangyapon ko. Wa ba ako masayod nga kung dili pa akong ginikanan, wala ko aning kalibutan. Usa ka butang nga di na ko na mabayaran sa akong ginikanan. Love your neighbor. Sunod, love yourself. Manani, the first thing in psychology is to love yourself. Higugma, please, ang inyong ang inyong kagalingon. Kabalok ka nga makadaot ni nga pagkaon, please, ayaw. Wa ka na higugma sa iyong kagalingon, gipakaon ni mo sa sayop nga pagkaon. Ipahimo ni mo sa sayop nga pag nga mga himo. Ayaw, wa ka may higugma na. Pakan-a, paligua, pasimbaha, pakan-a sa lawas ni Kristo. Ug sunda, ug unsay pagkamatarong diya sa Diyos. Karon musipyat magita tawag guta, no? Musipyat ng guta, di ba? Pero at least 8 out of 10 dora atong musipyat. Dili kay 5. Okay? So mao na ang ato dining pamaagi, brothers and sisters, we are not doing magic. Kay nag-agad ta sa Ginoo. Bisan kami nga mo si Padre mismo mo healing sa inyo, wa mi mag-agad sa among kagalingon. Wa mi mag-agad sa among kaibalo. Ang tanan among gisurrender sa Ginoo. Ug unsay ang ihatag kaninyo, pasalamati. Bisan dili ka maayo dayon, pasalamati. Pasalamati. Ang hangin nga atong giginhawa, ang tubig nga atong giinom. Usa na kana kabutang nga gihatag sa Dios. Nga dili mahatag sa ordinaryo nga tao. So cheer up. Nakay problema, nakay sakit, cheer up. Ayaw pa control sa iyong sakit. Wa ka gipakatao para makontrol sa iyong sakit. Unya dinhi ta sa 60 pataas. Reality. Nanay, tatay, minaw, 60 pataas. Unsa gingon sa Biblia? Ingon ang Biblia. Ang imong uban sa imong buhok, usa ka koruna, usa ka ganti alang sa imong pagkamataro. Sa panahon ngayong unana na imong kahintang, dili na ka makadungog, halap na imong pananaw,
di nakumplito imong ipon, hadlok na kang mag-inusara, hadlok na ka sa habog, and that is reality. Okay? Kaya basing gusto ninyo na may panahon nga mo interview me, kaya naman may interview. Noon sa kananay, tatay, di na ko kadungog, brad niya, ako isa kamata, halak na hindi, brad. Ilan na may mong edad? 72. Noon siya may mong gusto, atong ibalik 20. That is the reality, brothers and sisters. Magsakit kita. So nanay, ang lawas na anak, lawas na, that is reality. Unya, dili ta magpanatiko, ha? Kung doon ay sakit nga, iya sa doktor, ato sa doktor. Ang Biblia, gayingo na na. Ang Ginoo, gayingo na na, Sirach 38, verse 1, kinanglan mo tuuto sa Diyos, o sa doktor, kaya ang doktor, maoy, aw ang Diyos may naghatag o kay balo sa doktor, aron sila makayog sakit ka nato. So, dili ta magpanatiko, ha? Dili na ta magpanatiko. Unya, nini mga batadun karon, or bisan gani ang mga 30 plus or 40 ang pinakalisod dini, ang pinakalisod gid dini nga sulbaron, hatred and pride. Nagaligay pagdumot, di ka maayo. Unsay giingon sa mana mo? Pasayloa ako sa akong sala, ingon oh kondisyon, pasaylo ako, Lord. Ingon nga, ako nagpasaylo. Pasaylo ako, Lord, pero siya dili. Ha? Kondisyon na. Pasayloon ka sa Diyos kung ikaw makapasaylo. Ha? Kunya, kanang pride. Sustilan, bisan ako na ako, anak. Bisan ako na ako na, pero daliran ako siyang maguba. Kaya nga naman, I believe in God. Lord, kanang gamotor ko, anak, gamotor, ala, dili magpadaplin, ano, bagarbo sa gayo. Ano ko, Lord Jesus, mohonong kong mamalandong, naigo ko sa akong istorya, naigo ko sa akong topic. Mano, sa'yo dali, na kayo ko maka-adjust yun, kay ang Ginoo magin mo'y mag-auban ka na itong tanan. So, hatred, please, kung nakagidumtan, napakay wala ni mo pa sa iluwa, ugangan, silingan, ka-office mate, pag-reconcile sa iya. Ayaw kaulaw pag-reconcile. Dili kanya panumbalingon, it doesn't matter. Basta kay madungog niya nga, pasaylo ako, di na ko usbon, unya, pasinsya na git. Pride! Naman na din eh, pride. Kinalan, kabulutan mo, adjust anong pride. So, brothers and sisters, walay laing ngalan nga makaayo ka nato karong adlaw o sa umabot ng adlaw in the name of Jesus. So in the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God and through His most salvific name, we ask together our Lord Jesus Christ to rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirit. Spirit of fear and anger, spirit of retaliation and harassment, and go to the cross of Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.